Kung atong balikan ang atong gibasa nga ebanghelyo karong adlaw, daghan kaayong mga kamatuoran nga gipadayag si Jesus may tungod sa iyang kaugalingon. Kining gibasa nato nga ebanghelyo karon anaay napulo ka berso. Apan hinugsad kaayo ang mga pagpaila ni Jesus dinhi. Kining bahina puno kaayo sa ako, ako, ako. Number 1, mulakaw ako. Number 2, dili mo makaadto sa akong adtuan. Number 3, ako gikan sa langit. Number 4, dili ako taga dinhi. Number 5, ako mao ako. Number 6, daghan akong ikasulti sa kalibutan batok ninyo. Number 7, ang akong nadungog kaniya mo'y gisulti ko kaninyo. Number 8, wala ako nagbuhat sa kaugalingong kong pagbuot. Number 9, nagsulti ako sa gitudlo kanako sa amahan. Number 10, wala ako pasagdi nga mag-inusara. Number 11, nagbuhat ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Puro ako, ako, ako. Sa pagkatinuod, mao na ni ang ikaduhang bahin sa ebanghelyo ni San Juan nga si Jesus nahisgot og ako, ako, ako. Una niini mao ang atong ebanghelyo gahapon kung diin si Jesus naghisgot sa iyang kaugalingon isip kahayag sa kalibutan. Ningon siya, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diya sa kangitngit kundi makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Nindot kayo ni nga mga panaad. Apan unsay nahitabo, wala ni tuo ang mga Pariseo ani niya. Mao nga kining ikaduhang bahin sa ako, ako, ako ni Jesus, daghang pahimangno nga kadtong musalikway kang Jesus isip kahayag, maglakaw sa kangitngit, ug dili makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ug kay si Jesus mubiya na sa dili madugay, ug moabot ang panahon nga kadtong nagsalikway kaniya, karon gustong mangita kaniya, ug makakaplag kaniya, apan dili nila mahimo. Ang resulta niining walay kapuslanan nga pagpangita mao ang kamatayon, ug dili ang bisan unsang kamatayon, usa ka ngilngig nga kamatayon nga puno sa paghukom ug pagkondenar. Si Jesus nag-ingon, mamatay ka sa imong sala. Unsa may gipaila ni Jesus dinhing dapita aron mas mulalom atong pag-ila kaniya. Una, ang magkinabuhi diha kang Kristo, muuban kang Kristo. Ngano nakaingon man ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga maghikog baka si Jesus? Tungod ba kay nag-ingon si Jesus nga dili sila kaadto sa iyang adtuan? Abi sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus moadto sa Hades. Giisip sa mga Hudiyo nga kadtong maghikog ibalhog dito sa labing ngit-ngit nga dapit sa kailaluman sa Hades. Ug ang mga Hudiyo siyempre nagunahuna nga sila moadto sa langit. Ug kay sila nagtuo nga maadto sila sa langit tungod sa ilang gipanghimo, kay si Jesus diingon man nga dili sila kaadto sa iyang adtuan, nan si Jesus maghikog siguro kay moadto diay sa kailaluman sa Hades. Of course, mao na ilang gihuna-huna. Siyempre, mali ni nga panghuna-huna sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Mao nga gipahigmata sila ni Jesus sa iyang pag-ingon nga ako gikan sa langit, kamo taga dinhi. Mao nga dili mo kaadto sa akong adtuan. Ang magkinabuhi diha kang Kristo, muuban kang Kristo. Kanindot ni ini nga saad. Pero sa pagkatinuod, dako kaayo ni natong problema nga kinahanglan so tao nato diya sa atong mga kasing-kasing. Dili kita makaingon nga kita nagkinabuhi kang Kristo kung ang atong mga kasing-kasing nahigot sa mga butang ug mga kabalakan niining kalibutana. Kinahanglan seryoso natong tan-awon kung unsa ang kanunay nga nagasulod sa atong mga hunahuna. Unsa man ang mga butang nga nagahurot sa atong oras o panahon kada adlaw. Unsa man ang mga butang nga atong kinaham adlaw-adlaw. Unsa may mga butang nga atong gilauman. Ubasin, puro na lang ta kabalaka, puro na lang ta pangitag kwarta, pangitag ka chismis o nahurot na lang tag Facebook o TikTok. Kinahanglan matinud-ano natong tan-awon og matino kung ang atong kasing-kasing nahigot ba niining kalibutana
o nahigot kang Kristo. Diya sa Juan kapitulo 6 bersikulo 26 hangtod 27, nangutana kung gihigugma ba nato si Jesus kung kinsa siya o mas gihigugma nato kung unsa ang iyang gihatag. Sakop rata ka sa kalibutan kung ang imong gusto puro ra grasya sa Dios apan walay relasyon tali kaniya og kanimo. Ang magkinabuhi diha kang Kristo, muuban kang Kristo. Ikaduha, ang Kristohanong binuhatan maghatag kalipay sa amahan. Si Jesus kanunay nga nagbuhat sa mga buta nga makapahimuot sa amahan. Mao ni ang #life goals. Mao ni ang tumong sa kinabuhi ni Jesus nga angay natong hinumduman kanunay. Ingani sad unta ta magbuhat unta ta sa mga buta nga makapahimuot sa amahan. Apan dawaton man naton o dili kita makahimo sa mga buta nga makapahimuot sama sa nahimo ni Jesus. Napakyas ta sa pagpahimuot sa amahan sa daghan kaayong higayon. Dili kita kanunay mubuhat og mga buta nga makalipay sa amahan. Apan dawaton man nato o dili usahay mas lamian tang magbuhat og sala kaysa magbuhat og maayo. Apan karon gipahinumduman ta ang Kristohanong binuhatan maghatag kalipay sa amahan. Importante kaayo nga kamatuoran nga angay kaayo natong hinuklugan. Mao kini ang hinungdan nga wala pasagdi sa amahan nga mag-inusara si Jesus. Ang kunon man nato o dili, kadaghan ta mahimulag sa Dios. Ang matag usa ka nato kadaghan usab nag-inusara tungod kay ang atong mga sala nahimong babag tali kanato ug sa Dios. Sa katisismo nato ang sala mao ang pagkahimulag nato sa atong relasyon sa Dios. Boom. Mao di ay #feeling lost ta kay nahilayo day ta sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Wala day ta nakapahimot sa amahan kay ang atong mga binuhatan sukwahi man sa iyang kabubuton. Ang Kristohanon nga binuhatan maghatag kalipay sa amahan. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Mao ni ang dakong hagit ron. Change of lifestyle, change of life goals. Usba ang imong tumong sa kinabuhi karon kung wala pa ka magkinabuhing Kristohanon. Unsa may imong palabihon, mahimo kang magkinabuhi nga nakapahimuot sa imong kaugalingon o mahimo kang magkinabuhi nga makapahimuot sa amahan. Mahimo kang mabuhi aron makahatag kalipay sa imong kaugalingon o mahimo kang mabuhi aron magdala og kalipay sa amahan. Gipakita ni Jesus kanato nga ang pagdala sa amahan og tinuod nga kalipay mao ang kinabuhi nga angay puy-an. Ug kini sad ang talagsaon nga butang dinhi. Kung ang imong himuon nga imong tumong mao ang pagpahimuot sa amahan, ikaw mismo makabaton og kalipay. Kalipay nga dili mahatag sa kalibutan.